Hapon mga igsunan, dalaygo ng Diyos sa kanunay sa tanang panahon paghatag nato kay gayunan sa pagtuon nining balaan nga pulong paghatag giya kanato sa pagkinabuhi mitos niya pataning kalibutan na mga kaigsunan. Atong punan mga igsunan bahin sa atong pagkinabuhi nga subay sa kubuton. Muna atong uluhan sa atong mensahe alang sa may pagkinabuhi. Sa di pa mo agto sa unahan kinan. Wala sa atong nandan. Agree na akong mga viewers, subscriber, mga kaigalaan, kapulintihan, tanan pa. May kapot kayo tanan. Salamat sa inyong padayon sa pagpatalinghog sa atong mensahe. Magampot taong siya sa di pa mo sugot sa mensahe. Amahan na mo kita sa langit, dalaygon ikaw Diyos naman sa ulit katapusan. Ubahan sa iyong gugdong anak Ginoo si Kristo Jesus nakab sa trono naginga sa langit. Salamat ni kapunon Ginoo nga padayon kami sa pagtuon sa pagmensahe ala sa among pagkinabuhi. Paghatag kanamo sa pagkinabuhi nga subay sa imong buton. Tabagay lamang sa matag usa kanamo, dunay problema sa among mga tagsa kanamo labi na sa among mga viewers o subscriber. Kaloy sila. Tabagin sila mga problema, hatagay solusyon. Ikaw ang makagahap sa tanan, Lord. Kinitanan ng pagitugyan salig sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, atong tunang kinisinulat ni Propeta Ezekiel, mga kaigsunan. Ezekiel 26 verse 26 mga kaigsunan. Verse 26. Sinulat ni Propeta Ezekiel mga kaigsunan. Nagaingon diri, hatagan ko sab kamo ug sa kabag-ong kasing-kasing ug sa kabag-ong espiritu igabutang ko sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon kasing-kasing ikan sa imong unod ug hatagan ko kamo sa kasing-kasing nga unod. Mga kaigsunan, si Haring David mga kaigsunan sumala sa balag selatan, gabi ang iyang sala. Ubikan siya paghari, igamit niyang gahom sa iyang paghari. Then, si Bathsheba, asawa ni Uriah, sa kakapitan, iyang ikuha mga isunan. Si Uriah, iyang ibutang dito sa firing line yun, isugo si Joab para mapatay yun si Joab, si Uriah magsunan para maangkon yun niya si Bathsheba. Atong tunan magsunan ang sinulat sa 2 Samuel chapter 12 verse 9. Muni ang kinabuhi ni David, mga kaigsunan, Haring David, grabe kay nagaingon diri sa 2 Samuel chapter 12 verse 9. Nganong nagtamay ka sa pulong ni Jehova sa pagbuhat niya tugdotan sa iyang mga mata, ikaw nagsamad kang Uriah ang Hitianon, pinaagis pinuti ug nagkuha sa iyang asawa. Mga kaigsunan, para maangkon yun niya si Bathsheba, gwapa mga si Bathsheba. Nakita mo din ni Haring David nga naligo si Bathsheba dito siya sa pantawan sa iyang palasyo o sa iyang kuha si Bathsheba. Hari ko siya, mahimo niya tanan. Unya, para masave siya, nga nagsabak si Bathsheba, iyang tawag si Uriah para magpakasinapan. Balibaran ni Uriah nga dili ko mo pa happy din samtang akong mga kauban dito tuwa sa painglan nakigubat sa mga Palestine o sa mga Kristiyanan. Nangitag pamaagi si Haring David, gignan niya si Joab nga iyang komandante. Sulat siya nga ibutang kini si Kapitan Uriah dito sa firing line yun. Tuod man pilay sugilan no? Namatay si Uriah sa kamot sa Palestine. Unya libre na si Haring David yang
gi kuha giipon si Bathsheba mga igsunan. Usa mga igsunan sa diha si David mga kaigsunan na ignan siya ni propeta Nathan nga ayang gibuhat nga dili maayo nga di dunay usa ka tawo nga dunay siya usa ka karnero gikuha sa usa ka dato nga imbis daghan ang iyang karnero katunong iyang silingan nga usa ka kabog nga karnero mo'y gihatag nga ipaihaw utos bisita siya daghan ta sa karnero. Ingon si David mayunta patyon kan tawhana mo himo ni anak ang iyang daghan sa karnero wala niya ihawi katulong mamawang isa mo iyang gihatag gipaihaw. Ingon siya ikaw kini David nga si Uriah mamaw yang asawa imo gikuha ikaw duna pa kay daghan asawa. Busa si David nagbasol naghinulsol siya mga igsunan siya mga sala. Dili si David siya paghinulsol mga igsunan niya sinulat yapon ni Haring David ni yan sinulat kini Salmo sinulat ni David ni Haring David ni kini naingon diri sa Psalms 51 verse 1 maluoy ka kanako Dios sumala sa imong migugmaong kalulot sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy pala ang akong kalapasan. Ugasa mo ako pagayo gikan sa akong kasalanan ug hinluan mo ako gikan sa akong sala. Moingon si Haring David naghinulsol siya mga igsunan. Busa nagingon diri sa Jis Psalms 51 verse 10 buhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Mga kaigsunan yang ko ni David sa iyang pagkamakasala mga igsunan busa mo niyang paghinulsol busa naigon di sa unang Juan chapter 1 verse 9 itugyan mo lang ngadto sa Ginoo ang imong mga kasalanan ang Ginoo anda magpasaylo ka. Muna nga si propeta Ezekiel sa Ezekiel 36 by this time nagingon diri katagan ko kamog espiritu hanon nga kasing-kasing ug kanang matuhon yung kasing-kasing pulihan sa espiritu ng kasing-kasing. Muna si Haring David naghinulsol siya nagbasol siya sa iyang mga kaigsunan. Bisan nagingon diri sa 7 sa Psalms 51 verse 7 ulayan mo ako uban sa upis sa hisupo nga mahilo ako, hugasi ako, ug maputi ako, labi pa kay sa nibi. Mga kaigsunan, muduo lamang kita sa Ginoo sama ni Haring David. Unsay sa ni Haring David, grabe ang iyang himo. Murder and adultery. Gikuha niya ang asawa ni Uriah ug iya patay si Uriah mga kaigsunan. Iadto i-assign dito sa firing line dito nga grabing kumbate dito Palestine versus Israel. Busa nini si Haring David iyang gibasulan ng iyang mga sala. Busa lagi man siya buhatan ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ini sa mga igsunan daghan mga tawhan dinhi sulod sa Biblia gibag-o sa Ginoo itagad sa espirituhanon kasing-kasing sama ni Saulo kanadto manlulutos karon siya na gilutos mo igsunan. Busa dingon siya dili na ko mo'y nabuhi kanako kundi si Kristo na ang nabuhi kanako mga kaigsunan. Kala siya sa chapter 1 verse 23. Winini mga igsunan ang saan gugma sa Ginoo ngadto sa mga tao nga diin nga mudot kaniya o maghinulsol sa imong mga sala. Kay ningon sa Isaiah chapter 1 verse 18 bisag unsa pa ka mapula sa imong sala iya papution sama sa nibi magsan sama ni Salmanista David din iyang gibalsusalan ang iyang mga kasalanan nga iyang nahimo sa pag-agaw sa asawa ni Uriah ug iya papang papatay si Uriah mga igsunan. Muni ang ilang anak si Salomon mga igsunan niliwat si Haring Solomon sa iyang amahan ni David nga daghay asawa. Tiya mo na ang asawa ni Salomon, almost 700 plus, may labot pa sa wala ma-record igsunan. Inana ang kahimtang sa kinabuhi ni David. Basta ang Ginoo andan tanan. Sa kanunay kung ikaw mangayo pagkasayloan ngadto sa imong kasalanan. Basta hinaudon ta ini kapunon sa bubong nga mensahe sa kinabuhi ni David sa iyang pagkamasala. Kitagan sa espirituhanon kasing-kasing sa Ginoo. Basta karon sa Salmanista David, iyang sinulat ni Salmanista David daghan iyang mga talambagan alang kanato hinaudon ta
gagiya kani kanato sa pagkinawi nga tarong magdol kita sa Ginoo aron matagaan kita espirituhanon nga kasing-kasing ang ato kasing-kasing nga baton pulihan sa kasing-kasing nga masiltan. Ay hapon kanyang tanan, God bless kanyang tanan mga viewers o mga subscribers. Maayong hapon.